Pagkaputa, Ginoo na himong maayo ang kinabuhi, tulad sa inyong grasya, kinabuhi sa Dalang Espiritu. Di mo kini ang naggiya o naggiya sa mga problema. Busan ng atakla at pangayo kami sa imong kaayo, dali ka na mo upan ang imong pagtapang, ikaw ta, magpako sa masalutan, kinabuhi sa pagmando, upan ang mga pagmamatin. Amen. Doon salamat sa mensahe sa awit ng natay sa tuwang igsoon. O good morning sa mga kausapan sa tanan. Atong ingon ang atong katapan na salamat igsoon kay nagasimbang ka. Sige, yun na. Tungkol kay ang pagsimba ng igsoon, no? Ang pagsimba, hindi siya yung ako ang gustuhan. Lihog na sa Dalang Espiritu. No, na atong angkon, human na atong gituhan ang Ginoo. Yan, na yung tanaw. Yan, katawa ng simba, wala ito sa Dalang Espiritu. Yan, kamoy ito pa doon sa may ito pa na. Ang yapon. Kaya ang balakis na yapon, at dipindi kung sa ilang iguhan dito. Yan, kasi mas na yung simba niya, asa sila kayo, no? Yan na ba? Mga dili. Sa kuhaan sa ato pagiging po yun diyan sa Ginoo. Kung kay ang lihok sa Diyos ng igsoon, pinahagi sa Dalang Espiritu, always kining maayo. Unay ng lihok address diyan sa Ginoo. Ang atong mensahe ng atong hinatagan ng tema na atong palihukon ang Dalang Espiritu sa atong pinabuhi. Kung kita tao sa sinugdan na ang nato daan ang Dalang Espiritu. Base diyan sa sulat sa creation story sa Genesis. Kung base sa mga sinulat ni Apostol Pablo na naarayo ang Espiritu Santo human na atong gituuhan na si Kristo mo ay atong Ginoo. No, sumala ko katong mga apostoles human sa kamatayon ni Jesus Christ. Diba doon ang tutaghan ng mga dila daw kalayo, no? Tumulong sila ulo sa ilang kuwan sila sa ilang upper room o sa ilang kampo sila. Nag-istorya sila ng laking mga istoryahan. Bumigan ka to sa Dalang Espiritu. Pag paniho, pasabot na gulay something na pagabuhaton ang nahisigutan or ang subject na konektado sa labaw magkagamo. Kita na himong tumutuo sa gustuhan ng katilipan, aron ipadayag ang Diyos sa katilipan. Wala kita ilaing tumuhaon o wala kita ilaing timuha, maulamang ngayon na himayaon ang Ginoo sa daghang pamaagi. Ug kana mao ay magpahimo na tunay takukay minit na naasa kong tinabuhi umod kay mo ka na ang lihok sa Dalang Espiritu. Ang atong mensahe ng igsoon pinasingkat sa ito ang balaang kasulatan ang Ebanghelyo ni Jesucristo sumala ni San Lucas Kapitulo 2, versikulo 32 hangtod 32. Atong makita na sa unsa kaha nga pamaagi na ang Dios nagtultol kanila. So may ato makita diha sa balaang kasulatan. Anong nagkuha na sila Maria ug si Jose niya itong dugo. Ako sa kining makuha ka katurunan alang sa pagpagpo sa akong paglantaw isip sumusunod ni Kristo. Pinahanglan na atong masabtan kung mahatagan ang importansya kini ng mensahe diha sa akong kinabuhi. Pagpalihog sa Espiritu Santo, makita sa itong pagalingon kung musunod diha sa pagtungkol sa Diyos. Muuyon sa gusto sa Ginoo para sa atong kinabuhi ito para nila sa ibo. Pagsunod sa gusto sa Diyos sa tanang sitwasyon, even it's good or bad things, pagdawag kung sa ang gusto mo ikabot sa Ginoo.
ang verse 22 to 24, mao'y pagbuhat ni Maria o ni Jose na ihalad o i-present si Jesus Christ dito sa templo yung mga nakasunod sila sa Mosaic Law or in Jewish religion na Malao. Na atong makita sa Exodus 13 verse 11 na ang kamagwangan ng anak ihalad niya sa Ginoo maski ng hayop. Kung kini mabuhat lamang ng paghalag sa kabata ba in Mosaic Law, mabuhat lamang kuman sa 40 kadlaw gikan sa pagkanak sa mga bata o sa mga ginikanan. Dili na kanak ang tuyong nila dito sa templo sa Jerusalem. Tuyong sa nila aron padayag sa balingon inabuhi ni Maria ingon nga usa ka makasasala. Si Maria usa ka tawo nga makasasala. Ang gitawag siya Virgin Mary. Tungod kay wala na hilapti sa iya pagpangalan. Wala yung sigara na ma-interpret ako. Atong makita na si Maria o si Jose sa wala ka na mapos si Maria, usa sila kamatinuanon na kasunod sa Diyos. Kung nahimo sila na hindi makatuo sa milagro sa Diyos, pinagi sa palang Espiritu mamubros kung mga anak siya batang lalaki. Kung mahimo nga siya, mao'y magluwas sa kanang kalimutan. Apan wala sila masayod kung sa kabuhat alam sa ilang anak na si Jesus. Tungod kay abot ang adlaw na si Jesus pagkat yung pinagi sa paglansa. Ang pagsunod sa kabuton sa Diyos sa atong ugalingon ng isuon, daghang pamaki. Apan usahay nga di kita magatuo o magkadawat sa mga pamaagi sa Diyos sa atong kinabuhi. Usahay gani ka ng story ni Jesus, Passion of Jesus Christ, na kung mata kung makita ka na wala kang ilang sa Jesus Cristo, wala kang siya sarap niya. Nuki kayo sa iyong nagdabus-dabusan si Jesus. Apan, may isuon plano kini sa Diyos. Kung di kita pwede magmuna sa wala na hitabo, kundi atong paglandungan kung sa'yo na hitabo, kung di kita muna sa mga butang na wala na hitabo. Kung sa'yo gusto na ito, kita kayo na magbuot sa kanang panahon. Yung anak kung sa ang atong pahimukon o kita magbuong anak kung sa ang atong gusto hitabo kapag diha sa atong Ginoo kinahanglan ng sunod usab kita o gawaton nato kung sa ang matuod sa atong mga kinabuhi. Inaot galuyo sa atong kabisi sa pagpaningkamot kung makita ang pinahanglan usahay din kita mabuhat sa atong mga buhaton isip Kristo kanon. Dili mo nato kalimutan ng igsoon na atong wala ang Espiritu mo'y mag-iyak na nato. Mas musunod kita sa gusto sa Diyos kung dili ang atong gustuhan mo'y mapatipabaw. Kung napasakot ini na atong gawaton kung saman ang gitagana sa atong Ginoo uban ang kalipay sa atong kasigtasin kay naa ang Holy Spirit sulod na nato. Anak na Holy Spirit mao ang Diyos. Sunod pagtuo, o usahay kini mo ay atong kulang, o usahay di kayo kita magkalawa kung sa kung gusto sa Diyos. Ang ato. Usahay di nato masabtan ang hitabo tungod kulang kita sa pagtuo. Apan diha sa pagwalaan na sulatan ang verse 25-26. Naghatag ang lindot kayo ng mensahe pinaagi ni Simeon na nagpuyog sa Jerusalem. Si Simeon, usa ka deboto sa Diyos sa mga Hudyo na always nag-ampot sa templo sa Jerusalem. Diin nagpaabot sa kaluwasan sa tibuok Israel. Ingon na ang Israel mo'y pinili sa Diyos. No? Diha na Simeon tungod dunay ipasali ang balang Espiritu kaniya. Kung sa lingon, dili siya mamatay hangtod makita niya ang pinadala uksaat sa ilang Diyos. Mo kana ang Mesiyas. Makita na ito nga naa ang natong pagtuon ni Simeon kung pinaagi sa mga Espiritu na ibalaan niya na katong bata na gihala na ito si Jesus Christ ang pinadala sa Ginoo sa mga Hudyo. Ang pagtuon niya ay
mga igsoon, mo'y maghatag ngadto sa tao o datong kalinaw. Sama na Simeon, na wala siya miundang sa pagpaabot sa bisahag sa Ginoo, pinaagi sa Espiritu Santo. Tungod na tuo siya, kung iyang pagtuo, wala kayo nakawa. Kasagaran, mukawas lamang kining atong pagtuo, basta nakita sa Kalisod. No? Sa kay hindi mukawas kung nakakita sa kaharuhay. Kaya mo'y mugiya, nato sa way pagsalit ng pagtuo. Naiban, magduduha sa pagtuo, kung dunay hitaw, hindi maayo. Ang kulang sa pagtuo nga ito ni Jesus, hindi magpalang puso. Tungkol kay ang walay pagtuo, naguna-una sa mga dili maayong ka, o kanak na paagi, dili mulihog ang Espiritu. Hinumdum ko ni sa wali ni Pastor Ruben Sali. Wala ko ibuka to, pero wala ko yung illustration ba about pagtuo. Nga, abot na nadungog ko na ninyo mga nanay, no? Karang dunay tao mag-ilatan ba? Kaya, grabe girl, iyang ibisita. Gusto mo yung suod, ikantan mo yung suod. Oto nga, siguro kay kambal eh, hindi mo biya. Oto nga, ihatagan niya yung kambal, ang maong buwan. Niya, ilong niya kambal, unya naulikan. Oto, ibalik mo yung pastor. Pastor, suot ko sa naman. Unya ako, pastor. Ayaw, sakawa ko sa kinalan kung kambal yung hatag na to. Waktu itu tambal botones to. Botones itu ipaido niya. Kunya, wa siya ko abi ng tambal, mahimo na tulungan siya. Pagkasunod adlaw ang iya mga sinina tanan wa tay mga botones. Pamaari ang botones kaya ino nang magkanan siya. No, mili ba na dunay pagtuo, maghatag kanimo og kalinaw. Awa sa kay panon na botones ito. Abi ng tambal, no? Inulana usahay. Mga kini si Simeon, nag-exist siya, dili tungod sa iyang physical na lawas na maluyahon. Nag-exist siya tungod sa iyang pagtuo. Kay iyang palihog ang iyang dalang Espiritu na magpaabot kayo sa maong Mesiyas. Mo kinikunta ang gusto sa Ginoo dili ka nato. Kanang dunag kay hugot nga pagtuo ngadto sa katapusan kung makahibog kita ni anak. Tungod kinaa ka nato ang dalang Espiritu. Nagpabilin na nato bisan maabot kita sa punto na mamahay kita. Kining atong pagtuo, nagkaanong diha sa ministeryo ni Jesucristo kinaagi sa pagpapamatin anon sa kanang panahon. Ang katapusan, mao ang pagpasalamat. Sa mausap, giingon ni Apostol Pablo ato sa Thessalonica na itinahanglan ang pagpasalamat sa kanang panahon bisan unsa pa panahon. After nakita ni Simeon ang mga bata na si Jesus, iya kinigikugos o nagpasalamat siya sa Diyos o dunay mga pulong na may gawas sa bapa ni Simeon. Dili tinipulong na nagikan kaniya kung dili ginihan ini sa Balaang Espiritu. Aron ipanayag sa kadaghanan unsa kung maayo ang Ginoo. Dili lang Ginoo sa mga Hudyo, kundi Ginoo sa tanang kalibutan. Ang klase sa pagpasalamat na naa ang Diyos sa kalibutan ug andam mga tubos o mutabang ngadto sa mga kabos. Kini pagpadayag ng igsoon, magayon kita labi ilamang alang sa mga Hudyo, kundi alang sa tanang katawhan ng mga tubo. Kita sa atong kinabuhi ng igsoon, kinahanglan always kita magpasalamat. Apan ang pagpasalamat na dili sa mga duha, dili kaharuhay, dili pagpasalamat na wala nagikan sa Balaang Espiritu, kundi pagpasalamat na nagikan sa Balaang Espiritu. Pasabot always na magpasalamat kung sa kanang panahon magkagutay ka. Dili lang magpasalamat na makapasar ka sa exam, dili lang magpasalamat kung may mga maayong hikabo. Kaya pagpasalamat, bago pa ni Apostol Pablo, kinahanglan na sa tanang panahon. Bisan pagwa kay buwas, bisan pagwa kay usan niya. O bisan pagwa kay ikaon, pwede kang magpasalamat niya sa Ginoo. Tungkol kay mahimong kitang lingkod, inaali sa Balaang Espiritu, nga iyang grasa diri ka nato.
So, ang lang, pasalamat, ihapon kita, bisan dili mayo ang atong kita sa pagkinabuhi. Kung ang agi pagtapos sa mensahe ng igsoon, ato na pagsaulog sa presentation of the Lord's Sunday, din ato kinimasabtan ang mensahe kasi Jesu Cristo ginahala dito sa templo sa Jerusalem. Aron mahimong nga matubos, no, ang tanan ng makasasala sa kalibutan, pagtabang sa mga gusto, espiritu. Ang Diyos na aming Jesu Cristo nagpahinulog na ako na ang dasa sa balaang espiritu ato ngayon ng palihukon din hisulod sa akong magkasingkasing. Pinaagi sa pagdawat kung sa iyang gusto diri kanato. Muli kong kita, pinaagi sa pagtuon kung ginawa always kita magpasalamat sa Ginoo. Kung kinintanan ng igsoon, mao ang pagpalihog sa atong Espiritu Santo. Kinahanglan ato kini-maintain ngadto sa katapusan sa atong kinabuhi. Ug dawaton balik karon sa Pura Communion Sunday, dawaton nato ang lawas ug dugo nga maoy naghatag sa atong kaluwasan kanatong tanan. Wasan buhat ini sa Espiritu Santo sa Dios. Dalay mo ng Diyos. Amen.